Mayong buntag, Sugbo. May buntag, Kabisayan ug Mindanao. Adlaw na po ng Miyerkules. Pitsa 11 na ring buwan sa Marso 2026. Mayo nakapamahaw naman tanan. May buntag, Metro Cebu. May buntag, Tibok Lalawigan sa Sugbo. Hasta mga silingang lalawigan. Good morning. Nagyan yung tanan. Mga suki o gwapod magsuki. May buntag. Kantong mga silingang nasod. Labi na tos bidol. Dili to silingang bidol. Loko na. Layo ka. Silingang nasod. Huwag nipon silingan. May buntag. Mga Filipinos abroad. Kantong mga naas lugar nga dito sila gabi pa. Europe kadlawon og Middle East kadlawon. Amerika hapon depende noon sa kuan dito kanana ang East Coast karong orasa gabi ipon dito sila ha. Ang manok dito sila namatog na diri sa tuagi kamunggayan ganihara ha. Mutag ninyo tanan hastang batias sa balita tinuod lang pero di ay alternative sa bugas kay nagnihit ang yung bugas gahapon na buhaw kog pangitag 25 kilos in taon kay astang hitas bugas mahal pag yung kaayo. Anyway, arita sa labing awahe sa mga balita nga perting batiag yapon. Di apo inindot noon, arang-arang na. Matod pa ha, 60% sa coal supply sa Indonesia, padong tanis Pilipinas katong palito na to ha. Isugnod anang mga coal-fired power plant aron mga produsong kuryente giputol na. Patay tiwas ta ani. Estan delikado ha. Matod pa nga di nata baligaan og mga carbon o coal aron isugnod anang mga power plant sama rin nas Toledo, nas Naga ka ng Kipko, coal mo na. Matod pa, di natabaligyan sa pagkakaroon tungod kay nagnihit ang supply o niya gawas ng pagnihit perti ng pagkamahala sa transportation cost padong din sa Pilipinas. So, inotel kita sa mga. Kini may kalambigitan gyapon sa gubat dito sa Iran versus Israel o Amerika. Diin matod pa sa Iran Foreign Minister nga si Abbas Araghchi nga human na mahayag si Presidente Donald Trump, McDonald, ang gubat sa Iran, hapit na mahuman. Bastang dali arang ni us-us ang gasolina crudo na dito. Hapit na kulumuhuman pero nibahad si Trump nga og dili sila mo surrender, dili makig istorya. Matod patiwason nila ang kumpati sud sa usalang kasimana. Pero ang foreign minister sa Iran ingon nga si Abbas Araghchi ingon nga dili ang Iran mo surrender, dili makigsabot-sabot alang sa kalinaw unya ang ilang pangutanang nganong ang Amerika mo diktar sa gubat nga permanenteng sukol man sila. Naloko na. Ang hinungdan nini porbida paita. Nagnihit ang mga public utility jeepneys gikan sa modernized o katong tradisyonal kagabi haskan daghanang pasahero naglinya in town dito sa may Colon area tungod sa kanihit sa pasahiroan nga mga sakyanan, papasahirong sakyanan. Magani may tungod kay dunay mga PUJ drivers nga di na mamiyahe tungod kay maalkansi. Mahal daw kayo ang krudo unya ang plite wa mo uminto suspaita. Tanan piti gikas sa mga pobreng mga pasahero ay hastang mga pobreng mga pasahero piti. Kini matod pa ang sa katagadalagit nga wa gitay nag-anante kon mo abanti pite kon mo atras pise. Samtang ang Department of Labor and Employment Attorney Roy Boynape ang regional director ni Paibaw kagapon nga way labot ha kani upat ka adlaw ng trabaho sa semana sa gobyerno ra ni mga trabahantes gobyerno way labot ang pribadong sektor gawas lamang kung dunay kasabutan ang mga empleyado o ang ilang agahon o amo nga upat lang kaadlaw pero tag napo kaadlaw ang napo ka oras. Matod pang Attorney Roy Boynape ang kamandoan ang memorandum circular sa presidente wa ni mag-appeal ang mga pribadong sektor nga mga empleyado sa nagkalain-laing kumpanya gawas lamang sa taga-gobyerno. Kiklaro ning Attorney Roy Boynape ang atong regional director sa Dole 7 o sa NIR nga kadtong mga
nagsigig inquire nga upat ra may kaadlaw unta dili na pwede. Gawas kung doon ay kasabutan ang agawon o ang mga mamumuo. Muna niya. Can no work, no pay. Sumpay gyapon na sa problema sa oil o lana. Ambot nga nung si Tomas na may nagmando-mando na hinuon o sa makamas. Piling mayor ginis Tomas. May biday. Naglugos na kalakaw. Mando sa giuyunan ko noon ni Mayor ni Sir Archibald sa mga sakyanan sa Cebu City Government nga gidid-an ko noon ng idling ka na bang maghunong lang o niya nagpaandar sakyanan samtang naay kuan dito kay magpabugnaw gidid-an nila gidili na ipasumbong po Tomas. Tomas siya may nagbutbuot nga dili sa mayor Naloko. ngimo diag balaod noon mga ordinansa Tomas dili kay patakka ra orang kag mayor feeling mayor gyapon ka matod pa niya nga ang memorandum ko no mosunod ra giuyonan ko nos mayor Tomas mo na maging feeling mayor mo lang gyapon Loko na. siya ni paibaw kagapon ang busy mayor nga feeling mayor nga bawal ko no nang idling ka nang magpaandar nagparking lang pero naghunong lang pero gipaandar og sige aron mabugnawan ang driver nga mga tambalos-los niya sa Tihol. Di inindot nga balita lang po na. Di inindot nga balita alang sa mga taga-lalawigan Sugbo. Si Governor Pambari 4 kagapon uban ni Doktora Nikki Catalan ang way sweldo nga consultant sa Kapitolyo kagahapon ni pahibaw na ilang gidawat ang 7 ka mga doctors kanang gitawag nila og Doctors to the Barrio. Kani pang destino ni sa nakanilaing mga munisipyo sa lalawigan Sugbo. Ang kining maong 7 matod pa dako na kani ikatabang alang sa mga taga-lalawigan Sugbo nga nakinahanglan sa serbisyo sa panglawas nga libre. Salamat kayo sa inyong paningkamot diha Dok Nicky ha. Salamat gyud. Samtang si lakoy number aning Congressman Miro Kimbo. Mo sa bana ni Stella Kimbo. Katong apel sa katong chairman sa Committee on Chairman sa Committee on Allocables. Diin sila to Peter Calderon mo ay nagkuyog. Naloko na. Napildi man to si Stella Kimbo ni Dagag Mayor sa Marikina. Pero ang iyang bana mo napuli sa pwesto niya sa distrito. Si Miro Kimbo katong sa pag-ibig kani ato nga ni tagam ni Kim ni silusaha si Stella Kimbo ni tagam ni kay pag-ibig man ni Miro Kimbo o ni akong ako na interview dito pa sa radyo Chairman sabi ng mga tigpaminaw nato nga daghan ko no kagiba gitukuran og balay suko sana suko kadungog niya kuno yung asawa. Mau ba? Pero tinuod, dili to may kung daghan sa gibalayan, pinagis pag-ibig. Mero Kimbo, tisuyon, manitawa na mo rin, Glenn Tudtod. O niya, si Stella Kimbo, di man kayo makitsura mo ng silusa. Naloko na. Siya karon mo chairman sa Committee on Ways and Means. Diin, ang maong komite ba kagapon nakig meeting sa mga taga-Department of Energy ug ubang mga ahensya sa gobyerno aron hisgutan o niya na-approve na yun ang giingong suspension sa excise tax or reduction. Klarohon tani oy. Time pa ita. Reduction sa fuel sa sumusunod nga mga buwan nga kung matod pa kung mo sobra sa $80 ang matag bariles sa presyo sa lana sa world market. Kagahapon, giaprobahan nila. Pero matod pas Malacanang, pinaagi silang tigpamutmot nga si Claire Castro. Naloko na. Katunan pa ni sa presidente ang committee report, either reduction or suspension. Kay matod pa sa gasolina, 10 pesos ang matag litro ang kuhaon ang excise tax o suspend size ang krudo. So, masamot ka mahal gini. Mau ba? Krudo, mahal ka po kayo. Sa 68 ang gasolina karon. 58 gyapon kuag jis agoy Ginoo. Pero na pa may value added tax. Di man perti man pagkanakuag gyapon pahak ang gobyerno ani.
Matod pa nga ang Senado po sa ilang bahin ilasang gihimuan ig balaodon nga inig-abot ni bangag karon dinis Pilipinas posible nga ilanin anon niya hatagan sa og gahom nga makapasuspenso sa buhis aning krudo o gasolina. Salamat in taon og suspensohon lang. Puro na subsidy, puro na ayuda ng gobyerno ha. Isang perte ng pagkapurdoya, deficit pa. Dito sa Amerika, ang presidente bisag isip-on. Oh ba? Atol sa UN Convention kagapon dito sa United Nations Headquarters, nangimbitar po siya, nangimbitar yapon sa atong kumpanya nga manghimo og medical gloves. Kana bang guantes. Matod pa sa presidente nga mumugna nig 2,000 ka mga trabahante kung anis Pilipinas magtukod. Pero ang mga Amerikano ningon nga piti man pong kawatan des inyo ha, Mr. President. Ipapriso sa na mga kawatan o sa may magtukod itong negosyo kay si Martin Romualdez imong igagawa para bagid mapriso. Ipapriso sa na mga kawatan. Paspido, nagsige pag-basketball. Kung ano pait, kaya wa pa mapriso nga kawatan. Yan ang imbitar. Sukad sa siging biyahe ni Presidente Marcos sa nagkalain-laing nasod. Wa pagi nadunggan akong mga investor ngayong ni saad ka ng please mga saad ka magtukod ang negosyo din. Nangatras silang tanan tungod sa pertindaganang mga kongresistang kawatan. Ba? Katong nag-viral nga video dito sa Bahrain katong trabahante staff sa kuan sa DMW, trabahante ito sa Department of Migrant Office dito sa Bahrain nga nag-viral ang video nga iyang pangsinghagan tong mga Filipino overseas workers dito. Ayay kagahapon si DMW Secretary Hans Leo Kakdak ningon nangayo itaw pasaylo sa mga OFW Matod pa ni Hans Leo Kakdak nga pasaylo ay taon ko sangad sa akong tambalosos nga trabahante. Hello ako, mga pinangga na kong mga OFW. Matod pa niya, iyan ang ipapauli. Wa po niya hinganlig kinsa ni tambaloslosa. Iyan ang ipapauli. Ang maong staff sa Bahrain, sa DMW, sa Pilipinas, aron imbestigahon ni saad si Secretary Hans Leo Kakdak nga inig-abot rin iyang idakdak. Oh ba? Ang bastos o batasan nga mga staff niya dito sa Middle East. May idakdak to naman. Samtang si Senador Chis Escudero niauhag og nanawagan na yun sa mga otoridad kundili ang mga apel na ng police o NBI nga pahugtan yun ang pagbantay nining mga mapahimuslanong mga negosyante partikularmente sa mga nanag-unang palaliton. Matod pang Senador Chis Escudero, ang kadtong mga nanago o mga nagpahimos sa mga stocks nga dili nila ibaligyag dali aron pamahalon og tamas ginawa. Og katong naguna-unag pauminto bisag wa pay mando ang gobyerno. Iyang giawhag ang Department of Trade and Industry, apel ng Department of Energy nga pahugtan yun. Iluag pa na igikayo ron. Oh ba? Ang pagbantay sa mga gwat sinanggong mga negosyante kay matod pa niya ubos sa Price Act. Balaod. Doon na sa mga makalapas nini magmulta na 5,000 ngadtos 2 milyones ang multa sa masakpan nga nakalapas nining maong balaod. Matod pang Senador Escudero, kinahanglan nga ang gobyerno mag-igmat aron ang mga pobre enta mga Pilipino dili mo samot ka inutil. Matod pa sa maong veteranong magbabalaod nga ang gikinahanglan karon sa gobyerno og sa katawhan magdaginot sa mga paggamit sa gasolina krudo, apil na niini ang mga nagunang panginahanglanon hasta sa kuryente tungod kay gusto na aron makadaginot og tamas ginawa nga dili malabanan ang kalisod sa kahimtang sa mga pobreng Pilipino. Ang atong gobyerno karon perting lisura na ang kahimtang kay napuros na lang ayuda. Ang nagtabang untas ekonomiya ang mga OFW karon na mauli
og doon og kadtong wa pagkauli nanago way trabaho way ipada sa ilang pamilya. Porbidang di malasas Pilipinas. Ini tungod kay ang problema na to karon ang dako kayong papel sa gobyerno na puros naman lang ni ayuda. Ini kahurot sa kwarta sa ayuda magpautang pa bagka ang mga magpapautang nga mga international financial institutions nga wa na may 18.13 trillion ang utang as of January, way labot February. Nagsigig pangutang aron kawaton sa mga tulisan. Purbidang paitas mga Pilipino in town. Nagkaroon ang problema ani. Napa ba ikaayuda kung mo abot og dugay ang kumbate dito sa Iran o sa Israel, apil ang Amerika. Kani ang nanguan nito ran, Amerika man. Ingon na ba ito siya? Cuba is the next. Kini McDonald Trump, man malditong klasiha o kuwan. Malditong klase o presidente, kato si kuwan, gipulihan na Joe Biden, wa man to. Wa man to manggubat, pero pag polling Trump, so, wasag dito, Venezuela. Hello ko na. So, karon ang problema, naa pa ba'y ikaayuda? Akong balikon ha, ang gobyerno karon dili man tani grabe ang kahimtang sa kakuwang sa pagkaon kay kagahapon lang nihitas bugas gyud sa tinuod. Nihit o naa man gani stock pero maingon dahil nga di ay usa ka tindahan ha, diris tabuan. Ningon nga naay duha ka sako na lang namo katong tag 50 kilos ba. Bukas sumay ha, naay mais. Pero dili na namo na ibaligya kay amo nang i-retail. Bot pasabot kilo-kilohon kay wa pa gyud may delivery sa among supplier og bugas. Dili tani maingon ani ang Pilipinas kun ang gobyerno, ang mga opisyal sa gobyerno particularmente ang mga magbabalaod ilang gihatagan og dakong papel ang mga mag-uuma karon naglison man. Una pag-deliver sa mga kinahanglan natong bugas. Kay Cebu wa man ni pwede naghanag tao pero why nananom kayo aning mga pagkaon. Arang-arang dito sa dalagit kinaay mga utanon. Alkoy naa. Dires bukid sa Cebu City na apoy mga nananom. Gamay kayo. Pero og ibong sumadahon ang tanan asa madapita ta sa kadaghang tao din kay kusog mga production bata ning Cebu. Dili ni lisod ang imong pagtan-aw sa kanunta kung gitarong pa og giuna ang agrikultura. Pero karon wa man gyud intay inutil kayo ang gobyerno tungod kay ang atong mga supply sa pagkaon gikas laing nasod. Unya karong naglisod na ang di wa may mo deliver. Gani mga PUC, di man gani mo masahiro kay alkanse kayo ang ilang biyahe tungod kay mahal kay krudo. Ang epekto ani sus pertinag yung pagkamahalas pala nito.